Good as approved na ang hangyo sa kapolisan sa pag-shutdown sa cell site sa Cebu City ato sa duha ka adlaw sa Fiesta Senior ug sa Sinulog Festival. Mao nga karon pa lang nangayo og pagsabot ang mga opisyal ug miawhag sa mga taong pagpangandam kini. Siniko Sireno sa report. Nag-meeting kaganihang buntag ang mga opisyales sa National Telecommunications Commission ug Cebu City Police Office. Subay gihapon kini sa preparasyon alang sa Sinulog. Gibutyag ni Regional Director Jesus Laureno, gipaabot pa ang formal nga kamanduan subay sa hangyo sa kapulisan. Apan hayan maaprubahan na ang signal shut-off sa Enero 19 ug 20. Dili hinuon kini tibok adlaw ug mag-agadra sa kalihukan. Good as approved if ever nga naay kuan. Na-request. The same sa ato ang na-experience sa una, di ba? Kung katong first time nga nag-shut off ta og cell site. So lapad-lapad gyud ang affected. Mao na nga atong kung ano lang ang public if ever na mahitabo na siya nga mogamit ta og lain nga alternative nga communication. Gawa sa pagpaong sa cell sites, hayan mo gamit sab og signal jammer aron pag-distort sa cellphone signal. Usa na sa gi-consider. Usa na sa gi-consider nga magamit og jammer. Pero sa may lang og naatay daghan nga jammer aron atong magamit kay og dako ang area nga ato ang kuhaan og signal, daghan gyud kag jammer nga magamit. Aminado hinuon ang mga opisyales nga may epekto ang pagpaong sa signal sa pipila ka mga negosyo. Hayan maapektuhan sab ang ubang lugar gawas sa syudad sa Sugbo, mao nga gipanawagan sa kapulisan ang pagsabot sa katawhan. Because we have to consider also yung business and other transactions na ginagawa for Cebu. Kasi when you shut down yung dito sa Cebu, affected din ang Mandauen, Lapu-Lapu, and Bohol satellites. So ito rin yung mga bagay na i-consider natin. Gawa sa signal shut-off, gito kiisab sa tigom sa PNP ug NTC ang pagpuno og mga CCTV cameras alang sa Sinulog ug paggamit og handheld radios isip pa maagi sa komunikasyon. Pag everything will be finalized na, i-announce naman namin and we need your help to disseminate it para alam nila kung ano yung mga oras na shutdown. Kasi para hindi sila bola. Yes, and those who are doing business at may mga transactions, they can do it earlier or after na lang. Especially mga tourists. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.